May hapon sa tanan. Amen. So salamat sa Diyos, sa kagrasya o sa kapribiliyo na ako sulti sa mga pulong, 7 nga pulong na una ka siya matay, nagpili siya 7 ka pulong. Saka dako kayo kahigayunan, pribiliyo nga magamit ng instrumento susama sa baldi nga agianan sa iyang tubig nga mga iyang pulong nga atong pagkasaluron. So, magamputa among Diyos nga balaan gamahanan. We ask your Holy Spirit, the power of grace, by your goodness, nga makita, Lord, ang imong himaya sa imong pulong. O Lord, pabati ang among kasing-kasing sa imong kiwo. Alam sa imong kaymayaan kayong tanan, Lord. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ngayon soon, ikatulong pamulong ni Jesus sa libro sa Juan, Kapitulo 19, versikulo 26 abot sa 27, nagaingon ang pulong sa Ginoo sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito. Mingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Unya, mingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Sukad ni ato gidala sa tinunan si Maria aron dito na mukuyo sa iyong balay. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong pulong. So ikatulong nga pulong mga igsoon, ingon si Jesus, babae, siya ang imong anak. Si Jesus diya sa cross, wala pa siya mamatay. Nakita niya ang iyang hinigugmang inahan, nakita niya ang hinigugma niyang disipulo sa iyang atubangan. Samtang ang uban biya kaniya mga igsoon. So dakong pagtulungan ni mga igsoon nga sa kinabuhi ni Maria, isip nagsulong usap sa iyang anak. No? Ngano man ni babae, hindi mo siya babae. Ngano man iyang gibinlan. Nga sa huwag mga dili man siya anak. Watong tunan ng Biblia, na ako man siya mga anak. Na siya anak nga, sige nga lang, nabasa ni Mark chapter 6 nga, na silang Jose, silang James, silang Judas, Simon. Wa man siya maingon dito nga, ma, adto kanya dito niya. Namatay na ko. So, ningon siya, babae, pag yun, makasabot naman na, wala ng Espiritu si Jesus. At hinunduman si Jesus, ga-perform siya sa pulong sa Diyos. Imbisan siya, nagili ang ipaptay si John, nagpapaptay siya, ang matuman ang tanang pagkamatarong. Then, wala nagkapasabot, nilingan si Jesus, yung igsoon na babae, wala siya pagtao. Meaning, kining sitwasyon ni Maria, mga igsoon, katong hinunduman nga usa ka inahan magsulong sa anak, nga gibrutan sa pagpatay, nga walay sala. Kung hinumduman sa usakinahan, kung atong hinumduman, imagine sa mga inahan makarelit ang iyong amahan, nga makita ni mga anak, nga wala kay mahimo, nga nag-antos na yun pa, unsa ka imong kasing-kasing. So, basahin na ito ang Luke chapter 2, na adia gisulti sa chapter 2 verse 35b, nga naingon ang pulong si Diyos nga. Naingon si Simon, Simeon, nga kini o ang kaguol nasama sa espada mulagpas sa imong kasing-kasing, sa imong kaugalingong kasing-kasing. No? Mauna yung sitwasyon mo si Jesus, usas pa kumatuod nga si Jesus yung babae, napasabot nga si Jesus, he is not belong in this world. Yes. No? Ingon siya, may kingdom. Dili. Wala dili ang akong kingdom, ingon siya ka Pilato. Usap, dili siya bilong, hindi kanibutanan ng igsoon. But nahimo siya lamang bilong, nahimo siya, hiburat niya, anong ikaw, maapil ka sa kingdom, abot ka dito sa iyong kingdom. So, inalang ng igsoon, makita ko na ito ang divine intervention sa grasya sa Diyos. Na walay makaako, na si Maria makabarok kay hapon, nagdili nga pugnog iyang kaugalingon, na ang patient sa iyang kasing-kasing, katubuhan sa Espiritu sa Diyos. Inahanap nila yung harian sa Espiritu sa Diyos. Tanawa ko ng ubang mamatyan, at ito silunod na guys, lubong, kuya pang bagay ito ko ba? Pero si Maria, wala siya mo, himo action, muna buha sa Diyos. Sa diyan nga naatay sa Diyos, bisang naatas kagulanan mga igsoon. Ang Diyos mahatag na ito kasing-kasing na makadawat yan ang tanan. Muna Christian o dili Christian na ay mamatyan, lahi na ang reaction, ano naman, ang Christian na ang may Espiritu sa Diyos. Katuloy mo kontrol, dili na buhat na ito. E natingala na kapag kahuman, namo lang ito, yung nato na ito. Bao na ito'y buhat ni Lord. Kung nandili nato masabtan ang pamaagi o ang lihok sa Diyos at ang kinabuhi. Diha na nato masabtan, unya na.
Inana siya. Yan ang i-explain niya po nato. Pinaagi siya yung Espiritu. So, makita nato mga igsoon nga si Maria, grabe ang kasakit, grabe ang kagulanan mga igsoon. So, babae, no? Usa ka, hinumduman nato mga igsoon nga si John, usa ka, take charge mga igsoon nga babae ang hiaangi mo, anak. Ngayon, si Maria, inaha ni Jesus. Yan kiingnan na dili man ito niya anak. But, kani kapasabot sa ito mga igsoon nga doon natin ay spiritual family. No? O sige yun Pablo kang Timoteo sa 1 Timothy chapter 5 yan niya. Ayaw kasabi ang mga magulang nimo kung isipa sila na imo amahan. O ang mga babae nga magulang nimo, isipa sila na imo inahan. So si Maria, gituan. So usa sa mga igsoon, napay iparaya mga igsoon nga makita nato sa maong sitwasyon mga igsoon nga wala gay biyahe sa Ginoo si Maria. Sa gamiton ta sa Ginoo, dili ta biyaan. Ganun nga, bisan tuod si Maria namatay na si Joseph ani apan na as Jesus. Bisan tuod namatay na physical nga Jesus mga igsoon, still giatiman siya ni Jesus kay ngano ang espiritu naghari ni Jan, espiritu ka ni Jesus. Wala gyapon siya biyahe o gi-charge siya. So, napasabot na siya mga igsoon sa atong kinabuhi. Natay espirituhanong kinabuhi nga. Tanan nato mga babae. Siya ang imong anak. Isip gustuhan ng mga igsoon, ikaw ang ako mahambong na isipon dahil natong anak. No? Di lang nato isipon mga anak, mga ginikanan nga nadali. Kanang imong anak na napahon nimo. Kung dili ka ng mga bata na manghod di mo nagtuo sa ni Kristo, isipan na nimo nga imong anak. Meaning, kung isipan imong anak, andang po ka dahil muatiman diyan ng mga tawhana. Sama ni Juan, yun po diya, siya ang imong inahan. So, kita karon mga igsuon, na pahinundot ka na ito ang pulong sa Diyos, nga dili lang na nato isipong inahan, kaning atong mga ginikanan physical ba? Natay inahan, spiritually ka na mahangto ka na to. Sama nga gisulti ni Timothy, ni Pablo kang Timothy. Ngayon na nga. So, uduna ni dahong kagaan mga igsuon ka na itong tanan. Ngayon na. Kaya kung magsalita sa atong earthly nga inahan, usama na siya. Pero, daghan kay hangtong na rin. Sa diyang ipamalandungan na akong kanta, ganina kantay to Jesus na ano ni padayak mga igsuon. Ang atong inahan nga physical, usama. Pero daghan kong magulang dari. Daghan na kong inahan. Daghan kong inahan. Nahatag na kagaan sa mga usa ka nato. No? Daghan kong inahan, nasabtan na nato. Daghan kong mga inahan dari. Kaya ako sa kalisdanan, naapo na yung patiman ako, spiritual na ako. And then, katong mga inahan karon nga naadari. No? Ay, dili lang din mo magsalig ang pulong sa Ginoo. Dili lang ka magsalig sa physical ng anak. Nga naman. Ang pulong sa Ginoo, kung ikaw Christian nga anak karon, gitagan ka mag-take charge ka sa imo mga hangtong nga magtotoo. Nagahatag po nagkagaan nyo nga igsoon. Kung wala ito mo physical nga anak, anaa. No? Ako nasabtan ko mga igsoon nga, umabot mo na akong kasal. Apan nakita na ako nga, daghan dahil ko mga igsoon. Wala man ako physical nga mga igsoon, nakatapang na ako dali. Daghan kayo kung mga physical nga igsoon na nagtaaw, spiritual nga igsoon, nagigamit sa Ginoo, spiritual nga amahan, nagigamit sa Ginoo na ako. Di mo na ako nagpapasay, thank you Jesus. Also nga, ibig panayag ka nga po lang, Lord, ako ikasultian, Lord, nabangi ko. Then, muna usas ni-reveal ka na ako. Nga nakahatag o kagaan nga naman, daghan tang hamtong na nato, idaran. So, hisla ang atong amahan. So, ang usa ka amahan o inahan o anak. Nga si Maria, sa iyang pagagulang mga igsoon, sa iyang pagagulang, giatiman siya ni John, kaya dito siya namatay. Lahat pagtulungan ng mga igsoon, si Maria dito namatay sa poder ni John. Si John dagang kayo nasulat mga igsoon. 5 ka libro yung nasulat. Book of John, 1st and 2nd, 3rd John and Revelation. Nabay yung isulat si John na pag-ampo ka mo pa Maria. Ngayon dito siya na ako. No? Wala ko yung si John sa iyong sulat. Ngayon bias, Maria, dito ka po yun. Pag-ampo mo pa na ako. So, usutas mo pagtulungan nga, wala din na masulat si John nga, kung mag-ampo ka sa Diyos, pag-ampo ka ni Maria. So, yung sulas mga pagtulungan na lakbit ako mga igsoon. So, inana mga igsoon nga, i-picture sa Ginoo na natay espirituhan mga kahintang. So, makita ko nato ang kinaiyan ni Jesus rin mga igsoon. Ang puno sa espiritu.
Nabisan siya sa nasis kamatayon, wala siya maingon sa aman ako, nabangin ko ninyo dali sama sa gilang pamulong na. Ang tao din puno sa Espiritu ni Jesus, bisan na asya sa kanisdanan, ay ang tingo ang kayuhan sa iyong tao sa palibot. No? Inana. And sometimes mga igsoon, kung magtinuha ka sa itong kayuhan, at ang minulman, hindi na iya Espiritu nato, ang Espiritu sa Ginoo. No? Bisan si Jesus nag-antos, naghatag siya instruction, gidinay niya ang iyang kaugalingon. Wag yun siya mayon o pulong at imana ang tawag ko ninyo, magkalong ang tawag ko ninyo, inanay ko, inana dahil tawag ko sa Espiritu. Tumudas gugma sa Diyos ng igsoon. So, ang dungog ug himaya kanila lamang. So, charge sa mga igsoon, nadaghan ta ang isip ginikanan mga hamtong, ang imong mga ubos, isip inahan kung at imagine mo ang physical ni mga anak, kinahanglan, di ka magduwa-duwa pag-atiman sa iyong spiritual ng mga anak. Ano ba? Ang physical nato is limitado ng tanang kalibutan, but our spiritual family makes us eternal. And then, mga anak, sama ka na ako, charge ka sa Diyos sa iyong pulong karon nga timano nato, tabangan nato ang kahuyang sa mga isip ka magtotoo na hamtong na nanginahanglan sa atong pag-iya, nanginahanglan sa pag-agap, nanginahanglan sa atong tabang. So, salamat sa pulong sa Ginoo, iyan ka na himaya. Amen.